I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Nagpadugang lagi na siya pusta. Unya, uon sa man. Kwan. Mo-propose na ko niya, ma. Ha? Mo-propose na ko ni Bia. Mo propose ka? Oo, ma. Ay, pahuway pa ingoy. Pahuway! Nga naman. Ay na lang, kay mapahiya na sad ka. Mapahiya. Ako pa ni mo, no? Oh, magpa-schedule na lang kang daan para kasal sa simbahan. Oo. Unsay, niuyon ka? Pwede sana, ma. Pero libog lagi ko nimo. Unsa Di man? ka mo sugot, mo propose ko kay mawawan ako. Unya, magpa-schedule na hinood ko para kasal sa simbahan? Masamot mawawan niya mo na? Ay, pasin pa daig mo respetar na sbeya kay simbahan naman. Nagmilagro lagi ka. Because miracles still happen. Ay, Lagi ka mo katawa lagi. nag-joke tayo ka. Sabi sa imong tuyo nga ni arang ka. Wa mo ka mo tingog. Nahibaw mo siguro kag unsay akong tuyo. Nang naibaman ko. May mananagan ko. Isulti mo tuyo. Mauli na lang ko eh. Aw, sige. Oh. Muli naman ka. Lain na sa nimo biyaw eh. Nganong lain man ko. Nangutana ko ni mo unsay imong tuyo. Nganong ni anhi ka. Nya di ba ka masulti? Ingon ka mo, pauli na lang ka. Nya ako na noon ang lain. Ay ko kung yung naana biya. Na-hurt ba yun ko? Lano? Yun sa raman ka. You hurt my feelings. Unsa? Sinaksak mo ang puso ko. Lo. Katawan na no kay mo ko eh. Ano na usab naman ka? Di ba ka inani sa una? Unsa may gilagay imong tuyo sa pag-anhi karon? Klarohan na lang. Kibaw na magug ka? Wala gi ko kay Pao. Magpaluap ko. Unsa may mo ipaluap? Kibaw na lagi ka. Ala, wala gi ko kay Bao kay dili ko mananagaan. Oh, Sakit ba yung akong dughan ha? Biyaha ka? unya? Isulti lagi ko sa imong tuyo. Magpaluap lagi ko. Sa unsa man? Sa akong application nga mahimo ni mong uyab. Oh, Ha? Nisulti lagi ko ha? Ha? ay. Unsa naman? Nisulti naman ko. Unsa naman? Mura makagbata imok. Ha? Okay. Nakasulti naman ka. Pauli na. Ha? Unsay ha? Pauli na ba? Ano man? Nakasulti naman kasi mo tuyo. Wa pa magkamusulti o sa resulta sa akong pag-follow up. Sultiyas ako kung dawat ba ko. Sorry. Wa pa ko rin mag-hiring. Ha? Wala yung sulti, boy. Lugaw wagod. Lagi. Sakit tagod sa akong dughan lagi. Ay, grabe. Sa ato pa, kamungduhan ni Paing, iyang gibasted. Anak yun. Ang easy man ka, boy. Ay, naaray ko chance. Usa! Ha? Pagtarong buboy ha? No, no ha, no, no ha, no, no.
Unsay no? Ayaw. Kuya, Tarong ba? paminaw ra gud kuya. Kung wa na kay paglaom ni Bea, tagaila sa kong chance. Yapag ba siguro ka, boy? Magkagribal ka na ko. Surrender na lang aron di ta magkaribal. Ay, kung kabuangi, boy. Seryoso ba ako, kuya? Wa ko nagbiduang. Turawa ko naong ko, seryoso ka na. Kung di jud kamo ni Bea, pues, kami na lang. Oh, Ay, labig. Ato siyang paing, di ba? stop it! Hilom! Dilaban din ako kunin mo na! Hilom na! Oh, unsa day na as ilang imo karon? Tagkan jud lagi kay tao. Ay, yoyo na lang ni akong gipalit paing, oy. Kay, wa day sweetheart. Lami raman sa di ilang yoyo. Ah, okay na ma. Namiam sa kog yoyo. Ubi mo ka na. Oo. Kada tay paragod paing, kada kadugtaw sa ilang imok. Lagi. Ang hatag mo tingan na bugas imok. Ay, muadto ko. Ah, ma. Namatay daghang bugas ma. Nakasiguro day kang nanghatag og bugas. Wa. Oh, pwes magsusi ko. Bili ko anang yoyo ha. Kuya, wag din akong inahan, uy. Ni agad rin yung yoyo eh. Paborito gin ako sukat pagkabata. Saka na. Kang mama na lang ning usa ka buok nga nahibilin. Oh, ma! Oh, asa na? Nganong dugagig daw sa ilang imo, ha? Gig! Manong manukol man ka, ma? Masabay ako sa... And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!